and I. To fresh green fields you led my steps in days gone by. You gave me rest by quiet springs and filled my soul with peace. Your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. In days to come and realize your faithfulness has led me home. Within your house I'll find my peace, trusting that in your mercy you have sheltered me. Shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only shelter me. All will be well if only you will shelter me. Mass intentions for August 1, 2020, 6:30 a.m. Petitions for the complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Furlan, SDB, Sister Gina Fernando, FMA, Sister Cara Haka, FMA, Jacinta Patalingho, Jose Protasio Lee Gaco, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Arnold Piner, Marcelino Tejano, John Carlson, Mary Rose Endrina, Angela, Roy Malasarte and family, Manilyn Roldan, and Querante family. Visa extension of Bruce Lee
Gracia Ceniza, Lawrence Lee, Flora May Bebilio, and Amor Lee. For the safe travel of Jason Day Palan. For continued blessings, good health, safety, protection, guidance, enlightenment of Richie Ann Alburo Concon Tejano. Enlightenment and wisdom of Pil Marie Villamor for the coming exam. Guidance for all USJR, BSA, and BSMA students who will take the qualifying examination level 1. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. For the intentions of the LKS educating community, especially for good enrollment. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela de Campo, Marlo Castro Ruela, William and Shawnee Miranda, Ramon Cortez and family, Chito and Grace Galang, Geraldine Chan. 25th birthday of Alfonso Luis Belarmino. 50th birthday of Crismel Cortez Rubio. Birthday Thanksgiving for Socorro Betinol and Celine Ferrer. Eternal repose for the following souls: Ernesto Fedraga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Reynaldo, Reverend Father Faustino, Memerta and Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Emedeo and Cayetana, Pura, Jose and Ben, Florence, Maximo Daclan, Epimaco Martilino Sr., Turing Lambo, Agnes, Nieves, Celeste Lienos, Paulino, Teopista, Wevina, Beneventura, Juana, Perfecto Sr., Policarpa, Alessia, Paulina, Agustin, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Letting, Ramon Sr., Monching, Gigi, Liceria, Felisa, Carmelito, Jovino, Amparo, Cerila, Vicente, and Lourdes. Danilo Castro, Armando Fortus, Asim Omesivic, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Apolinar Flores, Honorita Ilaya Sr., J.R. Tejero, and Lario Lastimosa. Josie Ababa and Wilfreda Gadiano, Michael Conway Sr., Mercedes, Ramon, Dairo, Clara, Nicomedesa, Poliento, Danilo, Joselito, Aniceto, Perpetua, Roque Sr., Rosario, Placido, Ramon Sr. and Jr., Ponciano Sr., Alan, Peter Ilaya, Emeterio D. Chu, Rodolfo Lorenzo, Visitacion, Maria Socorro, Rudy, Alan, Leticia Caballero, Leticia Sinangote, Fidel, Esther, Juana Valencia, Evelyn Soriano, Ava Yap. Birthday of the late Esperanza Mejorado. 6th day novena of Stephenson Lawas. 40 days for Angeles Cabilan. And for all souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, welcome sa atong Eucharistic celebration nining unang adlaw sa Agosto, August 1, online mass at 6:30 in the morning. O karong dinhi sa atong liturhiya, atong gihandom ang kapistahan ni San Alfonso Maria de Liguori, usa ka obispo o doktor sa simbahan. And I would like to invite you to offer your personal and family intentions dinhi sa atong altar. Atong iampo among them good health and safety of all our parishioners dinhi sa Lourdes Parish, Lourdes Shrine. Lakip ng atong mga deboto ni Mama Mary, Birhen sa Lourdes, frontline health workers, seafarers and their families, Wilcris Appliance Corporation family, unborn and aborted babies. Atong ihalad usab kini sa nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan karong adlaw, especially for the birthday of Kirstine Eunice Reyes, Crismel Cortez Rubio as she celebrates her 50 years, Ria Alexandra Ceniza on her 3rd birthday. O atong iampo ang mga masakiton for their healing and spiritual strength, especially for Brother Lamberto Tena, Father George, Justice Poy, Lyndon Ruiz, si Luz ng Isang, Sara Montejo, Elena Bernasor, Leslie Soliban, Colian Jingle Dake, Lara Damole, Dr. Pasita, April Jereza, Flora Pape, Dalen Gloria, James Arsenio Ponce, Brennan Pelayo, Kenneth Macaraya, Gary Borelli, Wilma Yu, Nove, Kim, M.M. Wesley, Rosalia, Noel Tan, Joel, Ray Claveria, Ferdinand Canales. Lakip na mga COVID positive sa Barangay Tisa for their healing. Ug atong iampo ang mga kalag nga nipanaw na, ilabi na nila ni Teresita Alvarez, Teresito Yap, Pat Belsinya, Felipe Tan, Amelia Cornejo, Sotera Migalien, Epifania Bas, Tenis Delgado, Plaridel Seno, Lily Menyoso, Constancio Pepito, Juana Valencia, Matilde Adolfo, Christine Micabalo, Merita Gahob, Nisitos Beltran, Milencio Villaplaza, Rodolfo Lorenzo, Teresita, Maricho, Rogelio Humauas, Vicenta, and Mary. Mga igsuon, maghinulso kita karon sa atong mga sala aron kita takos andam sa pagsalmot ning santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot, isugilon ko. Sayod ka man nga kining alaro sa kaayo mo. Kaluy-an mo na o Ginoo, wag na nga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan na akong ipaako. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
magampo kita. O Diyos, kanunay ikaw nga nagpabarog dinhi sa imong simbahan ug bag-ong mga panag-ingnan sa mga bertud. Itugot nga diha sa pagkamakugihon ni San Alfonso Maria Liguori alang sa kaluwasan sa mga tao, makasunod kami sa iyang mga lakang aron makadangat usab kami sa pag-ambit sa iyang mga ganti diha sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa unang pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Mingon ang mga pari ug ang mga propeta ngadto sa mga pangulo ug sa katawhan. Kining tawhana angay silutan sa kamatayon tungod sa iyang gisulti batok sa atong syudad. Kamo mismo nakadungog kaniya. Unya mingon ako sa mga pangulo ug sa katawhan. Gisugo ako sa Ginoo sa pagsulti sa tanan nga nadungog ninyo, nga gisulti ko batok ni ining temploha ug ni ining syudara. Kinahanglan nga usbo ninyo ang inyong pagkinabuhi ug ang inyong mga buhat, ug tumano ninyo ang mga pulong sa Ginoo nga inyong Dios. Kung buhaton nyo kini, dili ipadayon sa Ginoo pagpahamtang ang katalagman nga iya untang ipahamtang kaninyo. Karon aniya ako ubos sa inyong gahom. Buhata kanako ang gihinahuna ninyo nga angay kanako. Apan hibaluin ninyo kini, kung patyon ako ninyo, kamo ug ang tanang lumulupyon ining syudara, sad-an tungod sa pagpatay sa tao nga walay sala. Kay ang Ginoo man ang nagsugo kanako sa pagsulti niining tanan kaninyo. Unya ang mga pangulo ug ang katawhan mingon ngadto sa mga pari ug sa mga propeta. Dili angay sulutan sa kamatayon kining tawhana, kay siya misulti man kanato sa ngalan sa Ginoo nga atong Dios. Apan ipanaliptan ako ni Ahikam, anak ni Safan. Busa wala ako itugyan ngadto sa katawhan aron ipapatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Palingkawasa ako sa kalapukan, hinaot unta nga dili ako maunlod, maluwas unta ako sa ako mga kaaway, ug sa kahiladman sa katubigan. Dili unta ako malumsan sa mga tubig sa baha, ni suyupon ako sa kahiladman, ni ang gahong magtakom sa iyang baba, ibabaw kanako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Apan gipaantos ako ug anaa sa kasakitan, ang imong makaluluwas nga hinabang o Dios, manalipod unta kanako. Daygon ko ang ngalan sa Dios diya sa awit ug himayaon ko siya uban sa pasalamat. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tan-awa kamo mga mapausanon ug pagsadya, kamo nga nangita sa Dios, magmalipayon unta ang inyong mga kasing-kasing, kay ang Ginoo nagpatalinghog sa kabus, ug ang mga iyaha nga anaa sa talikala, dili niya isalikway. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Palihog manindog. Alleluia,
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaosab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong panahona, si Herodes ang nagmando sa Galilea. Nakabalita mahitungod kang Hesus. Siya mao gayud si Juan nga magbubunyag nga nabanhaw ging na niyang iyang mga opisyal. Kini ang hinungdan nga kining mga gahom anaa kaniya. Kay si Herodes mao may nagsugo nga dakpon si Juan ug gapuson sa prisuhan. Ibuhat niya kini tungod kang Herodias, ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag nagpunay manggod og sulti kang Herodes nga dili matarong nga mga asawa siya kang Herodias. Si Juan buot patyo ni Herodes apan hadlok siya sa mga Hudeo kay sila miilaman kang Juan nga usa ka propeta. Sa pagsaulog sa adlaw na tawhan ni Herodes, may sayaw at tubangan sa tanang nanambong ang anak nga babae ni Herodias. Si Herodes nahimot pag-ayo. Busa, misaad siya kaniya sa pag-ingon, ipanumpa ko nga tagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Sinugyutan sa iyang inahan, mingon siya kang Herodes, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag nga isulod sa bandihado. Nasubo ang hari apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo at tubangan sa tanan niyang mga dinapit, misugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyang gipangayo. Busa iyang gipapunggutan si Juan didto sa prisuhan. Ang ulo gidala diha sa bandihado ug gihatag ngadto sa dalagita. Ug gidala niya kini ngadto sa iyang inahan. Unya miabot ang mga tinun-an ni Juan ug ilang gihipos ang lawas o gilubong. Humani ini, giadto nila si Jesus ug ilang gisuginlan sa nahitabo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Palihog maglingkod alang sa homilya. Ayong buntag kanatong tanan. Mayong buntag, Father. Welcome sa atong Eucharistic celebration. Nga igsuon, unang adlaw sa buwan sa Agosto. Agosto na. And what can we expect no sa Agosto? Nining buwana atong sa ulogon ang Assumption of our Blessed Mother sa August 15. Paspas kayong atong panahon, mga igsuon. Dinhipod sa atong ebanghelyo nga atong pamalandungan. Ang unang pagbasa, naghisgot nga gustong ipapatay si Jeremias. Dinhi sa atong ebanghelyo, namatay na gyud. No gipapatay ni Herodes si Juan nga magbubunyag. Maghisgot ag kamatayon, niya kanutoy pulis, no tulo ka police officers, namatay sila in line of duty tungod sa shootout. Pagkamatay nila, didto na sila sa langit ug they were welcomed by Saint Peter. Ug gi-interview sila tagsa-tagsa. Mingon si Saint Peter, welcome to heaven, guys. Pero nining tungura, your souls are still in Saint Peter's funeral homes and your family no, is still wailing and having wake for you. Now tell me, diya sa inyong haya, as your family members and relatives mourns for you, what would you like them to say to you? Maingon dayon ang usak ang permero nga pulis. I would like them to say to me that I was a brave police. I died in line of duty. Ang ikaduha nga pulis mingon, I would like them to say that I was a loving husband, that I was a great father. Unyang ikatulo nga pulis mingon siya, Saint Peter, I would like them to say, look, he is moving. Naglihok kuno siya.
Kay gusto pa day siyang mabuhi. Brothers and sisters, in our gospel today, it speaks about the death of John the Baptist. Sakit kang iyang kamatayon. He was beheaded, gipunggutan siyang ulo. And this great prophet who died courageously, his head was in exchange for a dance. No, tungod sa usa ka nindot kay nga sayaw, belly dancing tingali ito, because of Salome's dancing, gipapunggutan siyang ulo. And if John the Baptist were to wish, imposible na nga moingon siya, look, he is moving. Kay wa naman siya ulo. Patay naman siya. Brothers and sisters, I'd like to focus 3 lessons on our gospel reading today. We are reading from Matthew chapter 14, verses 1 to 12. The beginning of chapter 14. And the first lesson is this: truth hurts. If you hear the truth, many times it will hurt you. John the Baptist was very popular among the people, and people listened to him. They flocked to him, the ignorant and the wise, even the priests, even the Pharisees and teachers of the law, because also he was very credible. He lived what he preached. And Matthew gives us a reason for his death, because he was imprisoned for telling the truth, and now he died for telling the truth. And this tells us it's dangerous to tell the truth, especially to a tyrant, especially to a dictator. And John did that, and it cost him his life. You see, this Herod is the son of Herod the Great. His name is Herod Antipas. Formerly, he was married to a daughter of a king of the Nabatean Arabs. And when he visited his brother in Rome, there he found his brother's wife Philip very beautiful, Herodias. And Herod Antipas seduced him and convinced him to leave his brother. And she did. And because of this, he was guilty of 2 things. First, that Herod Antipas divorced his first wife, that daughter of the Nabatean Arab king, for no reason. And secondly, he married his sister-in-law. And John told him, this is not right. This is wrong. And because Herod Antipas could not accept the truth and it hurt him, this is the result. And John died as a martyr of the truth, because truth hurts. Second lesson, you cannot run from the truth. The truth will always haunt you. And this happened to Herod the Great. So we begin our reading of Matthew chapter 14, that Herod was amazed because of Jesus. And he thought Jesus was John the Baptist again alive. He is now moving, because Herod is a very suspicious and frightened tyrant. He is a tetrarch, meaning to say he is a ruler of the 4th part. Because when Herod the Great, his father, died, he divided his kingdom into 4 parts. And Herod Antipas just received 1 in that area of Galilee. And he is a weak and spineless king. He is also a show-off by making a foolish promise that he will regret later on for the rest of his life. Not just during his birthday, but the rest of his life. He will be living with a guilty conscience, especially seeing Jesus. Also because, since Jesus and John the Baptist were cousins, probably, they also look alike. Maybe they are the same also. And so when he heard about Jesus, he thought it was really John alive, his conscience breaking him.
And the lesson here, you can never quell, you can never silence the voice of conscience. And thirdly, the third lesson is this: revenge is self-destructive. Herodias exacted her revenge. This woman is an unfaithful woman. She is easily swayed by power, money, or wealth. And she is a shameless, vindictive woman. And she was looking for a chance to get her revenge. And she did when her daughter danced so beautifully at the birthday of Herod Antipas. And because of that dance, she asked for the head of John the Baptist. Killing John the Baptist made him a martyr, and in fact, it brought him greatness, but her revenge brought her destruction to her life. John the Baptist paid dearly for his principles. He was a courageous and fearless prophet, and his death teaches us these three things. That first, truth hurts. Many times, it takes a lot of courage to say it, and also it takes a lot of courage to accept and swallow it. And in fact, messengers have died so many times bringing the truth, bringing the message. Secondly, you cannot run from the truth, yet the truth will set you free. And thirdly, revenge is self-destructive. Somebody said, weak people take revenge. Strong people forgive. Intelligent people ignore. Pick your choice. Amen. Please all stand. Atong pangayuon sa Dios ang grasya sa kahibalo aron sa ingon motubo kita sa kamatuoran ug nga makaila kita sa iyang Dios nung kaluoy. Moingon kita, Dios sa gugma pamatia kami. Diyos sa gugma pamatia kami. Nga ang simbahan motubo sa pagkamaalagaron, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma pamatia kami. Nga ang tanang kanasuran magkahiusa aron makabot ang tiunay nga kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabato na ug hingpit nga kaayohan, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma pamatia kami. Nga ang tanang nangamatay, makakita na sa kamatuoran, ug makadangat na sa kapalhulayang dayon, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma pamatia kami. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo, good health, safety, protection sa tanan natong mga parokyano dinhi sa Archdiocese Shrine of Our Lady of Lourdes, tanang mga deboto ni Mama Mary, frontline health workers, seafarers and their families, Wilcris Appliance Corporation and their families. Let us pray. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma pamatia kami. Ug atong iampo ang atong mga birthday celebrants, ilabi na nila ni Kirsten Eunice Reyes, Chris Mel Cortez Rubio, Ria Alessandra Ceniza. Natagaan silag maing panglawas, bendisyonan sila sa Ginoo sa ilang mga panginahanglan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma pamatia kami. Ug atong ihangad sa atong Ginoo pinagi sa pangaliya ni Mama Mary Birhen sa Lourdes,
healing, and spiritual strength. Ilabi na nila ni Brother Lamberto Tena, Father George Militante, Justice Poy Lindon Ruiz, Luz ng Isang, Sara Montejo, Elena Bernasor, Leslie Soliban, Colian Jingle Dake, Lara Damole, Dr. Pasita C., April Jereza, Flor Apape, Dalen Gloria, James Arsenio Ponce, Brennan Pelayo, Kenneth Macaraya, Gary Borelli, Wilma Yu, Nove, Kim, MM, Wesley, Rosalia, Noel Tan, Joel, Ray Claveria, Ferdinand Canales, ug ang mga COVID positive sa barangay Tisa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma, pamatiya kami. Karon sa hilom, atong ipadangat sa Ginoo ang atong mga personal nga mga panginahanglan. Kining tanan, Amahan, among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Palihog manglingkod. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako o ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, Malinyo, inita malinyo. ang among kasing-kasing sa kalayong langitnon sa Espiritu Santo nga mitugod kang San Alfonso Maria sa pagsaulog nining Eucharistia ug pinagi nining maong misteryo sa paghalad kanimo sa iyang kaugalingon nga usa ka santos nga gasa. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pangilin ni San Alfonso Maria de Liguori. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinagi sa panag-ingnan sa santos niyang kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinagay siyang pagwali o gipanalipdan pinagi siyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon diha sa wayhunong nga pag-awit. Sa kahuman puno ang langit ug yuta sa
sa kahitaasan. Daigon ang nagaan, sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Palihog mangluhod. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, siya mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, tanang magtutuo, tanang pamilya, hilabi na ang nagsunod kanato sa online mass, sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi ang imong mga anak, ilabi na sila si Teresita Alvarez, Teresito Yap, Pat Belsinia, Felipe Tan, Vicenta, Mary, Amelia Cornejo, Sotera Migalien, Epifania Bas, Dennis Delgado, Plaridel Seno, Lili Menyoso, Constancio Pepito, Juana Valencia, Matilde Adolfo, Christine Micabalo, Merita Gahob, Nisitos Beltran, Melencio Villaplaza, Rodolfo Lorenzo, Teresita, Maricho, Roselio, Celeste Lienos. Nga imong gitawag nganha kanimo gikan niining kinabuhia sa pagbunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, ilabi na ang mga kalag nga among gihalad o gihandom ning santos nga misa. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluy-i kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ni San Juan Bosco, Saint Mary Mazzarello, Saint Alfonso Maria de Ligori, Bernadette Soberu, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo magkagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magampo kita, isipo sa kabanay ngadto sa atong langitnong amahan. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian, kung pagbuot kini sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunuan luwasa kami sa takutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Ilabi na ang kadaot sa COVID-19. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo manang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles,
Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Palihog mangluhod. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo mag-amping unta kanato sa tanang kadaot. Amen. Atong himuon act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa nangdaway katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kita tanan. Ayaw
palihog manindog. Magampo kita. O Diyos, mitanyag ikaw kang San Alfonso Maria, nga usa ka makanunayong tigpamahayag o tigsangyaw ni ining balaang Eucharistia. Itugod nga kaming imong katawhan, mukalawat ni ining nga sa kanunay, ug sa ingon magiusa pagdaig kanimo sa walay hunong. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael, the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Before we end, again, thank you very much for continually supporting and following our online masses. Please continue to do so if you have been blessed by our masses. And I'd like to greet our birthday celebrants, Kirstine Eunice Reyes, Crismel Cortez Rubio, and Ria Alessandra. Happy birthday. Enjoy your day. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang magkagagahom nga Diyos, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Naalad na ang misa, dad-a ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Iren sa Lourdes, Rayna ug Senyora, ang among gugma, dawaton mo, kay ikaw lamang, Rayna sa langit, mao kanunay, himaya ka. Imong gipangayo nga patindugon ang simbahan.
lisod, gubat kagutom, ug katalagman, kanamo intaon, ipahid